Nining pagkasulti sa ato ang ebanghelista nga si San Lucas of the reality sa mga matay, no, na the reality of death is so clear, klaro kayo na nya alang usab pod kanato nga mga Kristiyanos, mga Katoliko, hilig kayo ta or mayingon tag part na sa atoa nga pagpadayon nining atong kinabuhi nga Kristohanon ang paghatag or ang paghalad og santos nga misa alang sa nangamatay. Mao gani bitaw na usahay gyud every time nga maghandom ta sa nangamatay or maghandom ta sa death anniversary of the person who died, maghalad kita og santos nga misa alang nining mga tawo nga nangamatay. Apan subo usab pod kayong pamalandungon nga sa atong pagkakatoliko daghan gyud nga magpamisa lamang sa nangamatay apan dili gani manimba sa paghandom sa maong tawo nga namatay. Daghan kayo nga managlinya or maglinya nga mga pangalan, most especially on Monday basis, matag Lunes, perting daghan na gayud ang intensyon mga ngan sa nangamatay. Mas daghan pagani ang mga ngan sa intensyon sa mga nangamatay rather than sa mga manimba. Muna nga kanang there's something nga mura og mo go back siguro ta ni ana unsa may realidad gid ini. Kun ugali kita magpamisa ta sa nangamatay, kita usab pud nga nagpamisa, naghalad niini, we should be present there because we are the ones who pray for them, who pray for those nga nangamatay. Muna dinhi sa tuwing ebanghelyo karon ang dato nga namatay ni kuan siya nga nakakita siya kang Lazaro nga naa sa kiliran ni Abraham. Mihangyo gid siya nga kanang if ever manggani dili makahimo si Abraham to help me, then he must go to my brothers nga na buhi pa nga dili unta sila mahisama nining iyahang nahiaguman. Makaigsunan ko din ni Kristo, this person we are talking, and in contrast to Lazarus, to Lazaro, usa ka dato siya nga tao nga dinha siyang kinabuhi murag tanan na lang gusto niya kalipay-lipay, dili siya wa sa naghuna-huna sa reality after his death. Kay sa pagkatinuod dili man gyud ta makapalit sa atong kinabuhi ba or bayluo nato ang Ginoo to make some condition nga Lord dato bitaw ko or pwede man ko makabayad sa mga doktor kung ugalig magmasakiton ko para padayuno nila ang akong kinabuhi. Bitaw, siguro maingon ni ana ang ubang mga tao nga pagkadato, pero atong hinumduman nga sa ilahang nga kondisyon, sa ilang kinabuhi, naagayod ang realidad sa kamatayon. Nan kuna ang realidad sa kamatayon, maghuna-huna gyud di ay unta ta. Kung unsa man di ay ang ako ang buhaton nining akong kinabuhi nga naa nako karon, kay time will come that I will also face God after this life. Unsa may akong dapat buhaton samtang naapa ko nining kalibutana, munay dako nga challenge nga i-pose alang kanatong tanan. Kay usab pod nining maong tawo nga atong nadunggan nining atong ebanghelyo karon was just thinking of his life, the present life nga naa kaniya. Wa sa maghuna-huna sa kinabuhi after his death. Makaigsunan ko ni Kristo, this Lenten season is nag-awhag kanato usab pod paghuna-huna sa atong kinabuhi, this present life nga atoa naa karon, kay time will come also that we will also go back to God. But karon panahona ato nang balansayon ang atong kinabuhi nga is a matter of going back to God. Dili ta maghuwat na nga kanus-a pa ta mamatay. Kay ang maong tao din hibiyas ebanghelyo karon, too late for him to renew his life. Namatay siya, nga wa siya ka-reform siyang kinabuhi. Might as well kita karon nga naa giawhag sa simbahan dinha sa Kwaresma, diha sa pag-observe sa mga balansayon sa pag-reform sa atong kinabuhi. This is the opportune time for us to reform ourselves.
aron usab pud kita makaingon pud ang Ginoo alang kanato. Now is the time, and this is the opportunity, the time that is the fitting time for us to reform ourselves.